in 924 languages, and they all want to connect with you. Abuse, poverty, separation, hopelessness. These are some of the problems besetting the modern Filipino family. Is there any hope for our country's 26 million homes? There is hope for every home with Health and Home. But in 2021, Health and Home only reached some 56,000 subscribers. That means around 25,944,000 homes have yet to hear about Health and Home and be introduced to the hope we have in Jesus. Imagine all the families enduring hopelessness when help is just in our hands. Imagine if all 250,000 Adventist families start subscribing, sharing, or even selling our own Adventist magazine. Yes, with your help and support, and with God's blessing, you and your family can bring hope to every home. Join us in reaching 1 million homes. Let us go! Reach 1 million Health and Home subscriptions. For every home, Health and Home. Health and Home for every home.
sa langit nga puloy-ana. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-ana. Ayong gabi sa tanan, niya sab kita niining ato ang ikaupat nga gabi sa ato ang pagtuon, sa ato ang pagpamalandong, pinaagi niining invitation nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato. Sa dili pa ko mapadayon, tugote ako ninyo nga timbaya usa. Wala pa jud ko ka-greet, no? So kag nagsugod ang ato ang series, like to greet my co-workers. Ako ang mga kaubanan nga mga magbubuhat diha sa Adventist Hospital Davao. Ang amo ang pinalangga nga presidente si Dr. Nestor Molleda. Kaubanan ang duha ka mga vice presidents. First sa VP Finance, mao si Ma'am Tonet Tabudlong, o sa VP Medical, si Dr. Kenneth Tandog. Kaubanan sa mga department heads, mga supervisors, ngadto sa mga rank and files, kumakaubanan usab sa Huffen Clinic, si Ma'am Cha, si Dr. Lozada, and of course si Ma'am Carmen, mga kaubanan nako sa Mental Health Department. Maayong gabi kaninyong tanan. Usab buot na ako i-greet ang ako ang panimalay, ang ako ang asawa, ako ang mga kabataan, no? Murag dugay-dugay na nga wa ko ka kita sa ilaha. Upat na kagabi. Ako ang wife si Laila Batayo del Monte, ako mga kabataan si Yobel, si Yowen og si Thirdy. I hope sa pipila kagabi nga ato ang pagpamalandong ang Ginoo nagapanalangin usab kaninyo dinha nga samtang wala ko naa ang sa kanunay ang panalangin sa Ginoo. Diha sa Davao Mission, sa mo ang bag-o nga president si Pastor Merin, uban ang executive secretary si Pastor Bornales, and also si Sir Lawrence Lamera ang amo ang treasurer. I also would like to greet sa NDM, si Pastor Setsuan, si Pastor Panoncio, o si Sir Lloyd Chinedo. Mga silingan pod namo nga misyon. Niining kagabion, magapadayon kita sa pagtuki niining invitation nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato. And tonight, we're going to look into the statement that says, I am gentle and humble in heart. Please join me as I pray. Silimbahon, langit no namo nga Dios. Niya usab kami ni ining takna sa kagabion. Dako amo ang pasalamat amahan nga imong gitugutan nga kini nga maong presentasyon mapadayon gayud. Mong gipanalanginan ang mga kahimanan dinhi sa studio, uban ang mga magbubuhat nga nasa kanunay na plastar ang matag gabi nga pagsibya. Padayon namo ang amo ang pagtuon karong kagabi. Nagahangyo kami sa imong balaang espiritu amahan. Sa kanunay magauban ka namo. Magahatag sa iyang mga imong mga pulong kanako. Labaw sa tanan magagiya sa mga nagalantaw, nagasubaybay niini. Ilang maangkon o makinabuhian ang mga prinsipyo labi na gayud maagni sa pag-imbitar ni Ginoong Hesus ang mga katawhan na nagasubaybay usab niini. Salamat amahan ang tanan among giday, among gi halad diha kanimo.
Sa ngalan ni Ginoong Hesus, imong bugtong anak, among manluluwas. Amen. Dinhi sa ato ang teksto nga maoy inspirasyon niining atong pagtuon nga si Ginoong Hesus mismo ang naghatag, nag-imbitar kanamo. Pinaagi niining nga teksto, kami nakakaton sa pipila ka gabi. O karong kagabion, ato ang tan-awon kining pulo nga nag-ingon, for I am gentle and humble in heart. Kini mao ang ikaduha nga sentence sa verse 29. For I am gentle and humble in heart. Si Ginoong Hesus sa kagabi sa ato ang pagtuon, nagahangyo ka nato nga kita mo duol kaniya ug mo pasan sa iyang yugo ug magakat-on kaniya. Nganuman tungod kay siya nag-ingon, for I am gentle and humble in heart. Nasabtan nato kagabi nga ang pagka masinugtanon, ang paghimo sa pagtuman, magalikay ka nato sa kadautan, magaplastar ka nato, ug magaandam ka nato sa dili pa mo balik si Ginoong Hesus. Karong kagabion tan-awon nato, unsa kining giingon ni Ginoong Hesus nga learn from me, for I am gentle and humble in heart. Ang gentleness or ang pagkalumo or ang kining gentle nga pulong sa karon nga panahon, sumala sa ato ang mabasa, is underrated quality today. Humility, ang pagkamapaubsanon, is laugh at. Kung ikaw humble, magpaubos, ginakatawan. At social media has taught us to pay attention to the loud. No? Makita nato diha sa Facebook, Instagram, Twitter, kaning TikTok, the more loud you are, kana ganing the more pompous, or the more kanang extravagant, or the more nga kanang kiat ka, no? The more kiat sa ato ang social media, the more sikat. Murag ingon ana ang dating, no? Mao nang walay uso ang humility, walay uso ang gentleness. The noisy, the weird, and the wild, and the flamboyant. Maunay gipangita sa social media. Mahatagan jud kag pansin. The more noisy you are, the more flamboyant, the more weird or wild, maunay daghang views, daghang likes. And we know the business in social media. The more likes, the more money. Mauna nga walay lugar ang gentleness and humility in social media. Truly, so many of the world's standards are the opposite of what God deems important and valuable. Kini nga mga pulong na mabasa nato sa ato ang Sabbath School lesson, July 27, 2021. Unsa may imbitasyon alang kanato niining kagabion. Let's start with the desire of ages, page 330, page 2, paragraph 2 nga nag-ingon. Learn of me, says Jesus, for I am meek and lowly in heart, and you shall find rest. No? Pagkat-on kamo kanako, kay ako lumu o mapaunubsanon o kamo magakakaplag sa kapahulayan. We are to enter the school of Christ. Ang maong sitwasyon di ay mga kaigsuonan, ang pagkamapainubsanon, ang pagkalumu, magasulod diha sa tulunghaan ni Ginoong Hesus. This is to learn from Him meekness and lowliness. Redemption is that process by which
the soul is trained for heaven. Ang kaluwasan, ang pagkalinuwas, is a process by which the soul, ang kalag, gibansay alang diha sa langit ng puloy-anan. This training means a knowledge of Christ. Kani nga pagbansay, gapasabot sa kahibaw, pagkahibalo ni Ginoong Hesus or pagkasinati ni Ginoong Hesus. Unsa man kining pagkasinati ni Ginoong Hesus? It means emancipation from ideas. Mahawas kita sa mga ideya, sa mga habits and practices that have been gained in the school of the Prince of Darkness. Higala, igsuon, sa ato di ang pagsulod sa tulunghaan ni Ginoong Hesus. Sa ato ang pagkat-on sa tulunghaan ni Ginoong Hesus, mao ang paghawas nato diha or pagkalibre, emancipate, mahawas ta, malibre ta, or ma-free ta from the ideas, mga panghuna-huna, habits, mga linihukan, kinaiya, and practices, mga buhat, nga atuang nakatunan diha sa eskwelahan sa prinsipe sa kangitngit. The soul must be delivered from all that is opposed to loyalty to God. Ang kalag, ang tanang kalag, the soul must be delivered from all nga sukwahi or supak diha sa kabubuton sa Ginoo. Muni ang invitation why we have to learn from Jesus and why we have to get the character of Jesus that is meek and humble. Sa pagpadayon from the same book, Desire of Ages, page 333, paragraph 3 nagingon, but many who profess to be His followers, apan daghan kanila nga mga nagaangkon nga sila sumusunod ni Ginoong Hesus, have an anxious, adunay kabalaka, troubled heart, nang kakulba diha sa kasing-kasing. Nga naman, because they are afraid, tungod kay sila nahadlok to trust themselves with God. Ang pen of inspiration, plastar, klaro kaayo nga nagsulti ka nato. Nga kita, nga mga nagaangkon, nga manununod, nga mga nagasunod ni Ginoong Hesus, unta, malipayon, unta kanang naa kanato ang kadasig. Apan ang nahitabo, we are anxious, we have these troubled hearts, tungod kay nahadlok kita, we are afraid to trust with God. Or nahadlok kita nga isalig nato ang ato ang kinabuhi ngadto sa Dios. Padayon, they do not make a complete surrender to Him. Wala gayud kita kuno nakahimo sa kanang tinud-anay or kompleto nga pag-submit diha sa Ginoo. Complete surrender to Him. For they shrink from the consequences, tungod kay nahadlo kita, mura kuno kita ning uk-uk ba? From the consequences that such a surrender may involve. Mura kuno kita ning uk-uk, kay nahadlo, kay nanalaw, sa consequences sa maong pag-surrender. Kay kung musurrender kita sa atong kaugalingon diha sa Ginoo, naamantay biyaan nga pagkinabuhi, naamantay talikdan nga mga kinaiya, naamantay kanang isalikway nga mga butang.
And we cannot simply do that, sumala pa sa ito ang mabasa, kay mga hadlok kita. Munang murag ni tiko ko ta, ni shrink from the consequences that such a surrender may involve. Naatay dili mabiyaan, naatay mahadlok nga masalikway, naatay kanang gihuna-huna nga atuan na gayud nga kalimtan. Mao nang giingon dinhi, unless they do make this surrender, they cannot find peace. Hangtod nga dili kita makahimo ni ini nga pagsurrender, dili gayud kita makakaplag og kalinaw. Munang hangtod karon, right now, sa ato ang Tuesday nga lesson, ato ang gihisgutan didto ang statistics, no? Mental health situation in the Philippines. Nakita nato ang anxiety, ang depression are third common mental health issues sa tibuok Pilipinas. And it's not just the Philippines, it's a reality all over the world. Anxiety, depression, no? Mood disorders, nga nahimong problema, dili lang nato, kundili sa Pilipinas, kundili sa tibuok kalibutan. And in fact, we are the third most highest in Western Pacific region. Ngano man na, Kristohanon manunta ang Pilipinas. Ngano man, nga taas kaayo ang incidence sa mental health issues. Mga bata matigulang, aduna gayoy susama nga sitwasyon. Nganong naingon aning ato ang kinabuhi. It is because, sumala sa ato ang mabasa sa katapusan na sentence ni ini nga paragraph, unless they do make this surrender, they cannot find peace. Igsuon, higala, nindot nga ato ang lantawon, unsa di ay ang kaayuhan nga mahatag kanato kung kita magmahimong mapaubsanon. Sapagkat-on nato sa kinaiya ni Ginoong Hesus, kita makakat-on sa iyahang gentle spirit, sa iyahang humble, meek nga personalidad. Hangtod dili nato ni matun-an, hangtod dili nato ni makaplagan, magapabilin ang anxious and troubled hearts diha sa tuang tagsa-tagsa kakinabuhi. Again, I would like to invite you. For tonight, let's explore more studies, more researches. Maumang good ni ang ako ang profesyon, ang mental health. Let's again look into the different studies nga gakonektar, nga gapasantop, nga tinuod gayud. Kung ikaw, sumala sa to ang mabasa sa kasulatan, sa balaang kasulatan, mahimong humble, kanang magkat-on anang humility, nga mga kinaiya, magadala ka nato og kaayuhan. Let's try to find. For tonight, there are several studies which I would like to highlight. First is, kaning study, no? The Decoding of the Human Spirit, a synergy of spirituality and character strengths toward wholeness. Tanaw na to ni. Sumala pa, dinhi sa study, dinhi nining pagtuon, ang character strengths, no? Mao kini ang kindness, humility, love, forgiveness. This offer a pathway to improve the human condition and to foster this growth and wholeness in the psycho-spiritual journey of everyone. So, ang pagdevelop ni ini nga character,
ang term gigamit when we refer to kindness, humility, love, forgiveness, for this particular study, ga-operate siya as character strengths, no? Nga kini gahatag ka nato og dalan aron ma-improve ang human condition and to foster growth and wholeness. Pagka-develop, pagtubo o pagka-whole, no? Sa tao, diha sa psycho-spiritual niya nga panaw. Psycho-spiritual nga panaw, kini nga to ang pagkinabuhing Kristohanon. This is psycho-spiritual journey nga ato ang na-experiensyahan. So in this particular study, nag-ingon, continuing the advancement of the thoughtful integration of character strengths and spirituality, we believe, ingon ang mga authors, we believe it offers exciting new directions for what it means to be human and the cultivation of greater wholeness. Ang pagpadayon sa pagduso, kanang thoughtful integration. Kung napansin ninyo, kaning mga pulong thoughtful, kanang deliberate, intentional, nagagawas ni matagabi mga kaigsuunan sa ato ang leksyon. Karon ang giingon, thoughtful integration. Pasabot ni ana, kanaganing gihuna-huna gyud nimo nga i-integrate, i-appeal sa imuhang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Di ang kanang character strengths, no? And tonight, ang invitation nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato is to learn from Him because He has this lowly and humble spirit. So, i-integrate nato. Pag-integrate ka na kaning pagbutang, pag-appeal, kanang i-mix nato, i-appeal nato sa to ang kinaiya. Kanang character strengths, diha sa ato ang espirituhanon nga kahimtang. We believe, ingon ang mga authors, gadala kini og exciting new directions for what it means to be human, ato ang pagkatawhanon, og ang cultivation of the greater wholeness. Ang wholeness nato, ang ato ang lingtunganay sa ato ang pagkinabuhi, dili man din hining kalibutana. Ang lingtunganay sa ato ang pagkinabuhi, mauman ang gingharian, ang pag-abot nato diha sa gingharian nga giandam ni Ginoong Hesus kanato. Mao bitaw ang imbitasyon nga gihatag kanato nga ato ang gitun-an niini nga semana. Unsa may pulos nga ato aning gikatunan, unsa may purpose, unsa may meaning, no? Sa obedience kagabi, dapat masabtan nato ang purpose and meaning para naatay ginatawag obedience of the will. Nganong kinahanglan man nato buhaton? Because yung attainment of our greater wholeness and our psycho-spiritual nga existence, mauman ang langit nung puloy-anan nga ato ang handom mga kaigsuonan. Another study, no? This is the second study nga nakita nako nga buot nako ipasantop nga ang pagkat-on sa kinabuhi nga kanang pagkalumo or pagkamapainobsanon magahatag natog kaayuhan. Maluwas ta ni anang anxious and troubled hearts. Mawala ka nato kanang anxious kabalaka o kanang mga kasamok diha sa atong kasing-kasing nga magalikay ka nato sa kining mga mental health nga mga issues or ginatawag natong mental illnesses. No? Another study, a newer form of psychospiritual detachment to support those suffering at work. Kaning mga ginakapoy sa buluhatan. Naatay kahimtang karon. This is a phenomenon we call burnout. And in fact, right now, since last year, gi-recognize ang burnout kanang gikapuyan na kasi mong trabaho, murag wala na'y meaning, wala na'y pulos ang imuhang pagpanarbaho, murag gabuhat na lang ka, basta kay gabuhat na ka din ha. Mo nang ginatawag burnout. Pero dinhi, niini nga study, there is this a newer form of psychospiritual detachment
to support those who are suffering at work. Sumala pa, psychological detachment is useful to those who suffer workplace stress or burnout. Kanang pagbulag nimo sa imong kuan ba trabaho. This assists individuals sense-making and support meaningful detachment to a self-kindly form of spiritual detachment. So, pasabot ni ini, kana ganing ibulag nimo ang imuhang role. Say for example, ikaw ang manager. Ikaw ang supervisor. Dala-dala na nimo, pasaan-pasaan na nimo. Mauna nga, kung ikaw naa ka sa leadership position, maski matulog ka, gahuna-huna ka sa imuhang trabahoan. Maski mahulay ka, or maski na makasyon ka, naagihapon o sakay nahitabo sa ako ang negosyo. Ako baya ang manager, ako ang supervisor, ako ang manubag sa tag-iya. Pag naa ka sa leadership position, dala-dala na nimo. But this form of psycho-spiritual detachment, kana ganing ibutang nimo ang imuhang role usa. Onya, be simply ikaw. And take your rest. And take that moment of you. Kanang giingon, to a self-kindly form of spiritual detachment. Para maka-connect ka ngadto sa kanang your spirituality. So, this is a newer form, bag-o nga mga technique nga ginatudlo sa mga managers, CEOs, COOs, kanang mga taas kayong mga ranggo, para dili sila ma-burn out. Because right now, you can go on leave and ang reason is because of burnout. Because it's already a medical condition. Mauna nga, ang solusyon is to detach. For you to be able to do that would require humility. Kana ganing, dili nato mahakop ang tanan. Dili ta pwede nga kana ganing na ako dinhi and I can manage all. No. Kapuyan ta ni ana, ma-burn out ta ni ana. Simply the acceptance that there are things that I cannot do and things that I cannot control. And to detach from it, mauna siya kini nga study. Si Robert Rohr, actually, nag-ingon. In this study, nag-ingon siya. Nag-quote sa author, no? Nag-ingon siya. Si Rohr proposed that humility and detachment are essential aspects of human growth and a response to suffering. It's a kanang essential aspect, importante nga aspeto sa paglambo or sa pagtubo sa tao og ingon nga tubag sa mga kalisod or sa mga pag-antos. Unsa man na? Simply to take humility and to detach yourself. Diyan na to makita mga kaigsuonan nga ang mga pulong ni Ginoong Hesus nga ato ang giistadihan sulod ni ini nga semana, aduna gayoy tinuod nga kalambigitan sa ato ang presente nga pagkinabuhi. Nga naman, kay gitan-aw nga moabot ang panahon because of so much or too much nga stresses sa kalibutan. Kita nga mga magbubuhat, moabot sa punto, moabot sa panahon nga ma-burn out ta. But the solution is to learn from Jesus. Ingon ni Ginoong Hesus, learn from me. For I am humble. Kana ganing pagkat-on sa humility, sa meekness nga naa ni Ginoong Hesus, magahatag di ay nato na og kana ganing pagtubo, paglambo nga makalikay kita sa mga gadagsang nga mga balatian. Mental health issue right now
is a problem. Kung diha ta kanunay nga unang daghang nga stress, anxiety, lead to depression, and kung dili gyud kini mapugnan, lead to more other conditions. Another study. This is one exciting. Nakita nako, no? Dinhi kini nga pagtuon gilantaw nga ang humility adunay role sa healing, no? Sa mga kanang therapists, or shall we say doctors, or helping professionals. Ingon dinhi that the therapist is also a wounded healer. It is important for us, kita nga naa sa helping profession, kita nga mga naa sa kanang mental health profession, mga mental health professionals, psychologists, doctors, psychiatrists, nurses, kining ato ang pagbuhat, pagpadayon nga pagtrabaho. Ato ang i-recognize kuno ang ato ang woundedness. And in the process of recognizing our own woundedness, we become healers ourselves. Kana ganing ma-recognize na to, ako, as a mental health professional, I also have my own personal issues, my personal wounds, nga I have to identify it, I have to nurse myself so that I can effectively nurse others. So, dinhi, sa maong study, giingon nga, we have to also recognize our own issues. Kita nga naa sa mga ingani nga mga buhat, kaning helping profession, or sa mga leadership position, kanato nga naa sa pagtabang sa mga tao, we have to recognize our own woundedness. In the process, mahimo tang healers ourselves. Ngun pa, while there is a strong possibility that the psychotherapist could be impaired, meaning na ay problema, and because of that unable to practice, the woundedness of the therapist is part of her or his wholeness and potential for healing for others. The moment we recognize our own personal issues, higala igsuon, basig adunay mga kasamok sa imong huna-huna nga gibati karon, mga kabalaka, kay tungod kay gitaguan nimo, unsaon na lang mahibaw-an sa mga tao nga naa ko'y ingon ani. Sa psychotherapy, it is best sa mga among helping professionals or kita nga nagadeal sa mga tao, it is best that we do recognize our own personal wounds so that in the process we could heal others. Kayo cannot heal, wala nimo na experience ang healing personally. So mga kaigsuunan, it would take that humility to recognize that yes, I don't need nagaako usab ga kinahanglan. Kung dili man ako ang kapikas kinabuhi, ang ako ang mga anak, aduna usab mga kinahanglan, kay sila usab adunay samad na kinahanglan ayuhon diha sa ilahang kinabuhi. And in the process of accepting and recognizing, in the process of this kaning humbling experience, we do become healers ourselves. This is a very good study, mga kaigsuonan. Next. Basahon na to. The need for humility has always been there, and modern-day healers are called to embrace it in their lives and practice and find the ways for cultivating it. Humility is multifaceted quality with various healing benefits. It is indispensable for the healing process. Nindot kaayo ang pagkasulti. Sa pagpadayon, the true meaning of humility is always connected to one's journey of pain. We have to recognize our own journey of pain. Only through that experience, one comes to discover the true meaning of God's grace.
tanaw nato hangtod dili nato ma-recognize ang atoang problema or ang problema diha sa atoang panimalay, ang butang nga kinahanglan nato solusyonan. That would require humility. Humility coming from Jesus. Kung dili nato na ma-recognize ingon diri, kung ma-recognize nato na that experience comes, no? To discover the true meaning, magadala ka nato sa pagdiskubre sa tinud-anay nga meaning of God's grace. Sumala sa giingon ni Saint Paul, my power is manifest in the weakness. My power is manifest in weakness. Meaning, ako ang i-recognize, ako ang kaugalingong weakness. And there, I would need my God. Sa ako ang pagpaubos sa akong kaugalingon, diha ko magaangkon, nga gakinahanglan gayud ako sa grasya sa Ginoo aron mahimong plastar ug hanay ang ako ang kinabuhi. That is an invitation for all of us, brothers and sisters. This is the last study. Humility as a psychotherapeutic virtue. Spiritual, philosophical, and psychological foundations. This article explores the virtue of humility and its applications to the practice of psychotherapy. Humility is distinguished from a clinical competency and defined as a disposition toward accurate self-assessment. Meaning, mag-evaluate ka sa imong kaugalingon, i-assess na imong kaugalingon, knowing your strengths, knowing your weaknesses, and then, kanang other-orientedness, knowing what the skills of others, unsa po'y naa sa uban, kana nga mga butang, kinahanglan kuno nato na hibaw-an. Kay because of kanang knowledge of this one, we complement, no? Dire, and the regulation of self-centered emotions. Pag-regulate, pag-control ni anang pagbati nga gabutang sa atoong kaugalingon ingon nga sentro, importante kanang ginaingon karon nga self-entitlement. Kanang grabe ka self-entitled ning tawhanan ni. Feeling niya the world revolves around him or the world revolves around her. Kung unsa ihang gusto, unsa ihang gibati dapat maminaw mo, unsa kanang ingana. And I am entitled to this. This is the generation now. Maubitaw nga medyo komplikado to deal with our this generation, kana ganing careful ta because there is that self-entitlement. Kanang ako manggod. Dapat maminaw tungod ako. Kanang ingana. That self-centered emotions. No? Mao ni siya ang giingon dinhi sa maong study. Humility serves to benefit interpersonal relationships. Then humility as a psychotherapeutic virtue that may serve to improve the overall quality of clinical works. This talks about clinical practitioners. Kanang among doctors, nurses, psychologists, kanang naa sa clinical nga practice. If you keep on thinking nga ikaw, ako, maunay mahimong problema. Maubitaw nga, giingon din is, kanang disposition towards accurate self-assessment, you should be able to assess yourself. Unsa ako ang weakness, unsa ako ang strength. Then as a doctor, as a professional, or kanang medical professional, or clinical practitioner, check kay dili tanan naa kanang ato ang strengths na apud tay weaknesses. And then other-orientedness, let us also look at people around us. Tanahon pud nato ang uban, unsa kay gibati ani nila. Basig nagsige na kog palabi sa unsay ako ang gusto, unsa kahay gibati ani nila. Kanang giingon pud, regulation of self-centered emotions. When we do this, mahimong epektibo diha sa ato ang pagpangalagad. It is the love of self that brings unrest. Ang gugma nato sa tong kaugalingon, magahatag nato kanang kagubot. When we are born from above, the same mind will be in us that was in Jesus. The mind that led him to humble himself, that we might be saved. Then we shall not be seeking the highest place, but we shall desire to sit at the end of Jesus and learn of him.
Another, the value of our work is in the proportion to the impartation of the Holy Spirit. Trust in God that brings holier qualities of mind, so that in patience, we may possess our souls. Pagsalig, pagkaton, mao gitaw ang ato ang gitun-an karon is to come and to learn from Jesus. Finally, those who take Christ at His word and surrender their souls to His keeping, their lives to His ordering, will find peace and quietude. Anxiety, troubled hearts, depression, other mental health issues. But when we come to Jesus, we'll find peace and quietude. Nothing of the world can make them sad when Jesus makes them glad by His presence. The Lord says, "Thou wilt keep him in the perfect peace, whose mind is stayed on Thee, because he trusted in Thee." Our lives may seem entangled, but as we commit ourselves to the wise master worker, He will bring out the pattern of life and character that will be to His own glory, and that character which expresses the glory is the character of Christ will be received. Then kita will be received into the paradise of God. Mga kaigsuunan, nang hinaot ko, niining kagabion, naanausab kita'y nakatunan sa pamaagi nga nasabta nato ang imbitasyon ni Ginoong Hesus sa pagduol kaniya aron kita makasinati niya ng humility, niya ng meekness, mga character strengths nga gihatag kanato. Mag-ampo ta. Salamat, Amahan, nga niining kagabhion, imo nasob kaming gihatagan og mga panag-ingnan. Imong gipakita kanamo nga posible di asa mo ang tawhanon nga kahimtang posible ang pagpaubos sa among mga kaugalingon ug ang pagpaubos magahatag kanamo sa kalinaw, magalikay kanamo sa mga balatian, huna-huna ug diha sa amo ang panglawas. Salamat, Amahan, na imo kaming gitultulan diha sa pag-akaton ug pag-angkon sa pag-imbita ni Ginoong Hesus kanamo. Tabangi ug tudloi lamang gayud kami. Pinaagi sa imong balaang espiritu amo kining makinabuhian. Adlaw-adlaw samtang kami gaandam sa among kaugalingon ug mamahimo usab kami makaandam sa uban aron mahimo gayud malipayon ang adlaw nga diin kami magasugat kang Ginoong Hesus diya panganod sa kalangitan. Lami ang langit nga among gihandom, Amahan, nga amo agay maangkon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Di kalibutan dinini ang atong puloy-anan, kay ako usa kanumalabay naman. Ang atong puloy-anan tuwa sa langit, sa atong Diyos
wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Ato ta sa langit nga nagtangkuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Abuse, poverty, separation, hopelessness. These are some of the problems besetting the modern Filipino family. Is there any hope for our country's 26 million homes? There is hope for every home with Health and Home. But in 2021, Health and Home only reached some 56,000 subscribers. That means around 25,944,000 homes have yet to hear about Health and Home and be introduced to the hope we have in Jesus. Imagine all the families enduring hopelessness when help is just in our hands. Imagine if all 250,000 Adventist families start subscribing, sharing, or even selling our own Adventist magazine. Yes, with your help and support, and with God's blessing, you and your family can bring hope to every home. Join us in reaching 1 million homes. Let us go! Reach 1 million Health and Home subscriptions. For every home, Health and Home. Health and Home for every home.